pinabuwag nila te. Ay, lagi sa gaya kay na buwag mga zuka ninja. Ako sila. Kaya uwi ka doon. Ito, Punta Cross. Wala mo. May talino ka. Buwaran sa ubay. Hindi mo man kreti. Hagi. Taon, tag-skill. Pinilit ko. Hi guys! Kita mo na sa kinsa nang kaduzaw-zaw na silang TV ngarang kadako. Salamat sa Gazo kang Mr. and Mrs. Janet o karang Gerson nga naa karon sila sa Canada. Kang Jamu Indazon nga kanang nay arang gazon kabuutan kadon sila nja. Thank you Depod sa mag-asawa nga Jover o Joshua nga mao di nagasikaso na modari dianas mayor dia. Katutagay na rin silang salan. Salamat ka Diyong tanan sa injong pag-abi-abi na mo dari sa injong bay. Nani diri guys sa Ilihan, Tubigon, Bohol. Naabot mi dari. Tsawadama tanawi lang TV amo diyong mga videos ang kanunya nilang ipalabas. Among magsuong mga videos silang tanawon. A few moments later. Hi guys, magandang buntag. Yan si Aya. Oh. Arang talaga sa mga guys kay arang ka. Now, kay grabe ko nunja. Basta si Mayor si Bilita kapag nabang-nabang na silang airbed. Ja. Arang ka. Bugno ka. So, di ba yan o? Arang katog na yung kwarto yan o. Amaya. saan ang Google dia makaon? Saan Google makaon? Hi guys! Uli na ko silang bidaan. Dara sila. Nagpawit ulit. Muli na ko. Kaya lagi na ko pasako sa hambana subay. Gihan sa ko. Nga nila gining kuha lagi. Karon may mga sabod. Dito na magsilibid mong dugay ning may mga sabod. Kay na gunaw ba sila mga bana? Aga may orong may mga sabod si Julie o karami na rin isa ka buwan ba? Kay Uy, ginoo ko di mo mawo sa kabuan. Dili ko. Marako mamirani. Isoren niya, may muna sa piyo ko na gazan. Magkuha na rin diya mag-service yung maminila. Hala, uy, bari nung dani ka. Igihan na mo dani nila. Kayo, gusto ka muli. Bye! Natawa sa atin. Natawa sa atin, Joso. Ikaw na pinabuwag nila te. Uy, lagi sa gaya kay na buwag mga zuka ninja. Magkuha naman sa baby. Nabuwag. Nabuwag lang lihog na pagkang kami na dito tumatagal ka. Nagkinawagan na. Unsa guys, maghimo ko ron sa channel. Dali, promote ko sa channel. Dali, maghimo ko ron si Jan guys, subscribe ko rin Jan. Dara. Maghimo ko po gakuha kay gitudloan ko nila guys. Ang asa akong channel kay si Biao. Si Biao. Biyaw na si Biyaw. Mag-edit pa ko. Salamat Kato. Uy, Tiri, magpasalamat mo ah. Kami pasalamat Tirla. Salamat te! Janet! Jamu Indazon. Kung sa imong bana o di. Karapad nila. Ate Joshua o ni Jang husband. Bitaw, salamat Kato ha. Say, salamat Kato say. Sarang na uwag agad ko. Pero, diyan naman, pagka tagnaong ganing koan. Diyan naman agad ka. Salamat, tarang ka maabi-abihan ka doon sa muli. Nako, sila dito ko na muli kay Gikuan pa, Gi. Sige na lang, hindi ko mamuli. Gikuan. Gi? Girahan ko sila. Kaya uwi ka doon. Ito, Kailangan ko sa ko niya dito. Naginit na pagkakamera di dyan matabang, no? Maglit nga na, bitaw ka na magyan yan. Tapos TV mo ito magyan. Bumi. Kamera baka na magyan na. Maglihit ka, magsikag nga na. Dapat tingnan na, Rajit. Stay, sila sa gusto niya. Kita na po sa TV. Mga guys, nadyo ko na. Ibawal dun sa kamong nga vlog. Dahil silang TV nga ang kadakal kadyo sa kadupa.
Sa kamong na, murag na planggana. Araw man ka na planggana kay first time lagi makita TV ngrak ke, kamong TV to kay gamay raman. Dari ang TV kay sa mga kadupa, kamong na murag planggana. Kita nami malibat tay gud mga viewers so gara kalihat ang kamera. Wala na kay bawo na jud ko nga dili sila nga maglihok niya ang kamera o. Magkuan, magkanang video kay ro balibat tag matanaw. Diya, muli na jud ko wala. Muli na ko balaw, nagbawa ko pero abot sa Cebu. Hindi pa kamawa basta lang kabasa. Magbawa. Biol! Ato na ko, day. Dungan pa nung mute. Agaw na! Ay! Dungan pa nung matuntog tubigo. Si Mayor, sipat-sipat si Mayor na ha. Kauliwan na siguro, may mga sa kuya. Ano may mamada rin, muli ka. Wala sa yung mama. Tingnan mo kami. Wala nga ako dito. Nakakita ka nga rin. Tingnan naman tayo, nagpaampo na. Sige, nagpampo na hala. Pampo na silang kuan. Ato na ko, day. Agi ikaw? Gawasa. Bakit ang food? Bawa ko no, kay isang amo, di pa man ko na muli. Nagbukas ang amo. Abo, ginoon. Isang amo, di pa muli, di pa po sa muli. Mga amo. Abo, siguro na. Bidyaan din na. Ay, baby! Uy, bye-bye! Ay, ginukuhan ka kitang baby. Kita o si Sao. Talaga, very good. Dali, very good. Tingnan mong tita ko, dali. Ay, ayan eh. Dali. Ay, mama food. Mama ko no food. Ginawa ko mama food. Dali. Bye-bye. Ulit na ko. Sabay na. Ulit na ha. Tingnan mong tita to sa Canada. Dali, sa tawag ni mo na to. Dali. Tita. Sa kaila? Tita rin nagawa na. Tita. Tay, bye-bye kay tita. Hello, tita. Hello, tita. Bye, tita. Hello. Bye, tita. Bye, tita. Arang ka-cute. Bye, tita. Di na napaundang na to sa batong step. Ano makita ni Baktas? Ang hinahinay mo dito, makita kung yun na. Nandiyaris ako. Gusto ka, baby. Bye, salamat ka doon, ha. Bye, te. Ang te. Bye. Salamat din mo, ha. Di na mo holiday siya, ha. Bye-bye! Bye, guys! Wala mo may narin, bisitahan mo may narin naman sa ay, ganahan ka. Bisitahan mo naman sa tubigon kay hindi na ko tagalis siya ron. Magatubigon ako. Zara, bagag na akong. Mamimira ko siya taga-tubigon. Nakita siya forever. Wow, wala. Oy! Joke ra. Sa pag kita ka doon na nang taga-kuhan, taga-Enzo, di na dyan ni muli. Wala na. Sama ko na. Malipay ka doon ko kang taga-tubigon mabana. Diya, arin ako. Salamat ka doon. Thank you. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Allah! Hindi, wala doon. Bisita sir eh. Kasi ulitawan natin. Ibang ipangita, hindi ka na magulitaw, kaya hindi na ka magkuhanangan ng zipri. Baktas naman sa kay. Nanginay matubing ba makita Tama rin. tayo. Ito na to. Marong makita ka rin. Masa day ko. Wala kamera, arang lihil ka. Awe rin sa atin. Bye, ito na po. Kung sa kugmas. Bye-bye, Aya. Lagi dili. Bye-bye, Aya. Ito na po. Bye, kaya? Duwag ka mo, Aya, sa bye. Bye-bye, Aya. Ito na po. Alam mo hilak. Bye. Muhilak na sayang mo mo ko. Alam. Ito na po, Aya. Wala lagi. Di na muli sa... Ala! Di na ko na muli. Guys, di na stiri pa uli nga ya. Alam di ay hilak di ay. Ala, kasi dala ka stiri. Alam hilak. Ayan ako ulit stiri ha. Bye! Di na mo uli. Bye-bye na. Bye-bye. Alam, susubinzo. Ala, di na stiri pa uli. Bye! Titiri mo gigang lab. Latiri, di ka makauling aya ter. Bye-bye, Aya!
naghilak do saya. Kay di kong stiri pa ulion kay sa kunong kadua, ginoo ko mo na stirig ba. Diyan mo panguli ha. Antay mo manguli pa magalis siya. Diyan mo panguli. Hi. Binuangin to ha. Ato na makita to. Ada sa kita na to naghapon katong view dito. Ganahan mga bazi na to sinso. Ano rin nagkulang na. Hi guys, pauli na ko unda. Kay bakla re mediri pa dong sa highway nga arang kada ko sila sa bus kana. Masa nga dalang bukira? Ilihan Hills. Ah, mo ni Ilihan Hills. Kaya bibiluto mo na mga to. Oo. Kay taas man. Taas na yun. Taas dito. Wala nakita ang gahapon. Sulod na mo. Na guys, kita mo diha arang kataas sa bundok na ah. Lamit pa Sulod na ko. May sagot kayo ng mga anak. Awa din na yung naidaan. Namin na develop. Ah. Taas sa bitaw jud. Tara guys. Ag Ilihan Hills kuno na taas sakit. Ano na dito. Ja, grabe lang basak. Ang kadagan sila basakan dire. Mga taga-suportar ang tubig dito. Oh, daghan sila tubig. Kalisyan ay, bisyon ito. Wa. Uwan na po. Wala. Uwan na mo dito. Tara guys, sakita ko guys. Klaro na kadwa. Tara guys, ang klaruhan na ah. Yung init naman na klaro sa glasang. Mao na ah. Ilihan Hills. Ah, nagbakla rami guys. Kag tulo ang manguli ganahan sila sa bahay ni Sis Janet kay wako na agad od limbaro. Pamuli. Ja guys, pag shout out sa ako kanang habang naglakad. Ja kanang nay mo shout out de ko sa taga Cebu. Ya sang anak, I love you nak, miss you. Ja. Shout out pod kang ya sa Japan kang Ate Mars ug kang Kuya Leo ug kang kuan pod guys. Shout out pod kang Lucida's Vlog. Sina ang Ados Vlog. Kang Rasmiri pod, shout out kang Rasmiri ug kang Capusino, God bless you. Kang Gina Tadina ug kang Aidas Vlog pod guys. Hello kang Aidas Vlog. Ja, marato, bye bye, God bless.